Ang sarap ng ating ampalaya with egg sa almusal. Mag-eat na ang bibi namin. Ay, Diyos, tabangan. Mag-eat na, simuta. Bango. Wow, lami. Diyos, tabangan, ginoo ko. Tabangan, nagdilap-dila. Pastilan. Sana naman nagtilap-tilap ka naman. Nagtilap-tilap na magbatang kamatoy, guys. Kita sana yung... Hi guys, good morning. Morning guys. Majong buntag natang tanan guys. Lain na pang adlaw nga atong panag-ubanan. So ubani na pud mininjo guys sa among another vlog karong adlaw vlog. Sinsya na mo guys kung hingal-hingal pag atong tingog. Ambot kasi ning dugay man na ulian ning kagwangan ni. Good morning. Good morning. Kamusta mo tanan? Namusta mo? Kami dari okay lang, maski nagpis lang oh. So guys, lain na pang adlaw nga magpujog ta uban na pud mininjo guys sa mga another vlog, province vlog dari sa Bohol. So di pa matakagawas-gawas guys, di pa mata nagto makapanghinlo nito sa Tangarden karon kay kasi gi pa man og benek-benek dari sa mga guys. Bawal man anas inyong lugar o nagsige pa pag-uwan. Basta kay agam dari nagsige pagbenek. So karon guys is magluto tag pamahaw kay Sabado ron inaghumana magpamahaw guys, manglaba ang mga kuyas sa ilang mga labhanon. Sinsa na kasi mo sang tingog mo up og kalit silang ginoo gani mo up sa kalit guys ambot nga no sa isang problema sa kinabuhi nga mo kapalop sila ano na ito ka na day. So guys magluto mi karon og palidya. Right, palidya yan, so dito na sang igagaw ng palidya ha. Okay, so amarang gitanga guys, nagluto kami ng katanga sa kabukay. Grabe man pag nakakain taon kare agi sa katanga diya. Siya guys, hanggang lutoan karon kay naghaman magpamahaw guys, manglaba ang mga kuya sa ilang mga labhanon. Pero ilang labhanon guys is kato na lamang ilang mga unaray. Tasa na ka? Sus, tasa na kuno kamong bibilangga guys ya. Katasa naman yung bajing kamatoy nga way buhat, ag buhat ra rin guys, magsirag tuon sa izangan. Okay? Magtuon sa izangan, maghipos sa izang mga duaan, maurang digid ni izang trabaho. Diyan mo suwagi itong kalit, yung mga jo og biskwit. Love you na. Love you, baby ni mama. Nga na kalambing ag baji guys. Bataga ka po kasi lang gino ko. Dede po may taong guys diya. Right. May nanuroy gapon guys. Orang man sila lamian na ikaw ng gulay. Kanila lagi yung taong gatang mga gulay dari nga daot man taong nagisuan. Wow. Punduhan na mapunduhan magudari ng tubig guys dari sa mga gardinanan mo na hanggang mga gulay na nga apektuhan sa sigig benek-benek pasti lang ini benek-benek ning kalibutan no kung human. So asaring adlipon guys adog lihik dai kay matikangkang agatang kamera. So ato saring adlipon guys sing atong palidya. Wow. Sing nipson guys katong butangag itlog atong tortahan. Nipson ra lagi tong butangag itlog baga na. Nipson ra ko na yes papagabril kay bago kuno ng nipis. Guys no. Adog lihit bay hakay nang tikangkang ning kuan day. Adog dugsiga day. Sana pa na imong giluok lang. Karon guys kay magluto tayo dito ng ampalaya with egg. Ayan, kay gimingaw nagsukoy nga ning tanong na guys. Madyo man to sa una guys atong dato sa among garden kay libre man og gulay. Karon ning tawo na apektuhan lagi ang tawo sa bunot-bunot namatay man nagamong tugamang palidya guys na dahag. Luoy sa mga tanom guys. Sa dilaman pukon og season na pasting init, makabawi na punta, makatanom na punta dari og tanom. Yes no. Saba. Ay saba. Saba. Sabaan ka day? Ikaw? Saba ko do. So asa na tiwason guys, sa mga trabaho. Lambing ko mo, ang bibili mo, lambing. Ngani siya guys. Ngani kim kalambing. Lambing ni mama, lambing ni papa. Lambing sa mga kuyas. Ay ra gagawin baji gagawin. Ito na guys. Lagay sa gatang egg. At ang ating bawang. Yeah. Ang palaya. So ito na si Zang gisahan karon guys. At ang painitin tong atang kaha nga gamay. So hinlo naman itong kaha guys. Ito na itakang. Pasensya naman kay puro dyan ito mo din itong makita. Ron kaya tas abuhan. Guys no. Ayan, painitin sa natak karin sa tagatang kaha. Kay magluto na tas atong ampalaya.
So, yan guys. Naka-ready na sila. Palidya, itlog, ug si ahos. Yan. Bawang, itlog, tsaka yung ating ampalaya. At magpainit na ko ng mantika. Ayan. Okay, init na tingnan na guys ng atang mantika. So, atan ang ilunod agatang ahos. Ayan. Ahos muna. Wala mo ng sibuyas kasi sobrang kadalars ang atang sibuyas na ris. Probinsya guys. Ay, ito na guys. Ang ating ahos. Okay, the next is ang ating ampalaya. O, pwede na guys. Kaya brown naman. Alright. Huwag ming. Kaya malagutan kaming. Okay. Okay. Yan yung magluto guys. Sa silang butangan o gamay nga asin. Pagkaman, pakuban. Pakpan natin. Yan. O, hawa di aming. Kaya mapaslot kaming. Pastilan. Dahil man sa atong-atong. Ito, nyo man. Gitugnaw ka. Gitugnaw ka, kambal. Si kambal ni guys, nadako na. Malaki na yung aming kambal. Ning na. Alright, guys. Sagatang niluto nga palaya. So, ayan, guys. May bulanghoy kami dito. Expect nyo yan sa next vlog na mga agbulanghoy. Abangin ninyo, guys, sa amang next vlog. Suman, bulanghoy. Ang daghana raman pa. Di atarang tungon. Katanga na putuhon. Nag-try ta. Itong na lata, guys, no. Tanay luno dagatang itlog, guys. Kalau mo lami na siya. Yan na. Yan na, guys. Mapungat ko sang tingog kay bis lami na gatang istorya, guys. Mukato o kalit ang liig. Mapungat ko. Yan. Ihalo-halo na natin, guys, ang ating ampalaya with egg. Para mahalo gatang itlog. Itlog nga. Pampalasa dyan. So, muna dyan, guys, tambaw sa ubo. Usig dyan agagi dani. Nikaon. Kaya na may itlog. Samot manig ubo. Bahala ka dihang ubuha ka. Masakay makakaon tag sudaan. Yes no. Gaba pa ni baba pa nga mga ta magsudaan. Alright, yan na guys. Okay. Balag ahos lang basta kay mut mo siya. Okay, kaso guys, di na gatong ampalaya with egg sa almusal. Ayan, ang sarap. Pata na siyang haunon, guys. Alright, then na guys, luto na gatong ampalaya with egg. Kay magkaon na daw si Kim. Magita ka, Kim? Okay. Ayan. Wow, ang sarap, guys. Ang sarap ng ating ampalaya with egg sa almusal. Wow, okay. So, dian na guys, agatang sudan karon ampalaya nga nagsinaw-sinaw nga with egg. Galia, mag-eat na ikaw, be? Mag-eat na ang bibi namin. Ay, Diyos, tabangan. Mag-eat na, simuta. Bango. Wow, lami. Diyos, tabangan, ginoo ko. Tabangan, nagdilap-dila. Pastilan. Saan naman ang tilap-tilap ka naman? Tilap-tilap na magbatang gamatoy, guys. Kita sana yung taon. Kaya makukan na tagluto. So, guys, mo eat na. Unas Kim. Kaya katasan na yung taon kamang dalagang gamatoy. Una na ko na siya eat. Kung kanina may isang favorite, guys. Egg with paliza ka. Ano paliza, day? Kaya lami na, day. Na-eat tayo, guys. Nangaanta. Pero, budak ko og digit. Sige. Eat na. Lalahan ko itlog. Ganahan kag egg. So, ganahan ko lang jag egg. Ambot ko ng itlog, guys, nga makasamot man og ubo. Kanang lipat na, butan, di mamaklipan. Di mamakag elephant. Di mo na mamak ng elephant. Mamangga naman na. Guys, no. Di manggalipan. Di mamangga ang elephant. No? Sige na, eat na, bi. Butan, bitaw ng elephant. Purani mo, good. Butan, na, bibi. No? Mag-good girl, gajud, no? Kamasok ko mas Jesus ubad. No? Bibi, no? Okay? So, mga kuyas, guys, mag-ready na sila sa ilang labuhanon. So, gilalang paglabuhan, guys. Gilalang pag mga unaray. Di naman sila problema sa ilang mga eskwelahay o ilang mga bag-o kay ako may mulaba. Gilahalaman, agka narang ilang mga unaray nga mga dikulor. Kay mazumantong nagkakuan nila na brasan o maadyo. Tang-tang pag mga dalikdik dito. Yes, no? So, mas maadyo mga kasag, guys. Kanay mahibaw ang trabaho at ang anak. Kay saway mahibaw ang trabaho na si nudang silpon. Ay, wag agad tayo nag-anan na pag-abot sa panahon. Kita ragyan po mag-agwanta sa itong mga
labhanan kita rin mag-agwantas mga gimbuhatan sa bahay. So naingan day guys, nahinumduman na ha. Naingan nga luoy kuno skin kay gamay pa naglaba. So aghang tabag no. Di jud luoy kay ngano agluoy ka ng bata nga way nahibaw ang trabaho sa bahay. Kay ngano pag-abot sa panahon simbako di ba sa permanente din ang kalibutan na simbako ug kita mowa na mas maso mga dyan ang anak na mahibaw ang trabaho kay maso na umapas sa laing bahay na si Zayma katunan makamauna si mula ba kamo na mahinlo magdigamo. So nga na guys, mo na kalahian sa makamaog trabaho. Di makamaog trabaho kay moingan ka og luoy. Di jud. Mas luoy ang batang di makamauog trabahoon sa panimay. So mo na si Jag guys, mo na si Jay dako nga kalahian sa makamaog trabaho ug di makamaog. So permanente man ang kaluoy, pero mas luoy jud ang bata nga way makatuon ng trabaho. Bye. Mo na si Jag guys. So kaanakin, kaya mabusog ka. Ang bata, gamakon, maluon. Saan lahat. Oo, na. Bad man ang mama magbidya og anak no. Bad. That is very, very bad. Biling bata. Luoy. Luoy ko no guys, ag bata nga bidyaan sa mama. Diya kintahay og si mama, o mag-work si mama, bidyaan ka. Ansa may imong bation? Kanang bata. Di ba, kintahay nga. Ako, mo work ko sila jo, da ikaw mabilin ra ka, anhira kanila papa. Unsa man imong kuan, okay ra nimo? Ha? Okay ra nimo mo lakaw si mama? Okay ra nimo di? Okay ra? Yes, okay ra man dahil guys, kumulakaw ko ko. Pag-sure ba? Kaya malakaw na ko ron. Agad-agad. Kuyawon. Sumusugot ra ko ng skim-kim guys, basta sa may kondisyon na to, umula ko si mama. Ha? Isa? Ito guys. Mahota guys. Dami. Ito ang aming almusal ngayon. Ampalaya with egg. So guys. Mahota. Ito yung aming pagkain. Kuya Ken, kauna kay naghuman magkumbati masalabahanan Ken. Smiling ka zo. Luis malipado og naong ni skin guys. Di ka kakita na ning naong ni zo. Magmagtuk magsigira do ding islit. Kana magin sa may sekreto na nakin. Ha? Ina, sekreto na maglipay-lipay kay arong patan nag naong. Malipado dito nag naong ni bata guys. Yeah. Si Kuya Ken. Guys no. Mura ba zini nakaangin nga nag-vlog si mama. Kay mura man ni si Samok. Dakin pag abot sa panahon ikaw na pay mag-vlog Ken. Ha? Mag-vlog ka? Kasi Ilia, ingan mas Ilia, mag-vlog ko na siya. Lagi ka, mag-vlog pagka. Madayin na kuya, mga nata. Guys, mga unta ninyo. Smiling ka, so mga kuya Ken. Mahaw guys. Kaano gulay bi? Karong gwapo bi? No? Kaano gulay, karong gwapo. Ikaw pa dir, gwapo pod. Gamay. Tangi. Nga nara kasimple yung mga kinabuhi guys. There is province, Bohol. Kino? Kaano gulay bi erong guwapo. Tapos gani kuso sa labanan. No. Lamig timpla. Lamig man pag ikaw mo timpla. Cha. Lamig na ko guys sa akin mo timpla, mura. Piaw. Lamig ay. Lamig madigit. Kasi lamig. Kino? Lamig na ko mo dessert guys. Mura ganahan lang pud magluto. Ikaw na luto eh lamig man. Mo dai ilis-ilis ra gud tagluto. Yes no. Ilis tagluto kay arong pantay ba. Pudari des bye guys. Ngamong pamaagi sa mga lagunon. Og kang Ilia ako manglaba. Dapat is mga bagos mga kuya. Ako manglaba. Mga uniform nila. Yo sa matabangan ni Papa Gabriel. Papa Gabriel si Jay manglaba. Si Zaha. Kay ba man sa mga buling nagdamitang. Si Jay manglaba guys kay mo may mga kasabutan na res bye. Wala mga kuyas pud sila maglaba sila mga unaray. So nga na guys. Sabot-sabot talaga sa mga trabahoon kaya rong madali kahuman. Kaya di man sa pwede guys isabay na mo tanan og laba kay ngano. Gamay ra gamang hayhajan dari, das mbakog. Mabugto ay mpas. Lami ko ng timpla guys, sa sopa. Kung binuang ra. Lamig ito? Lamig kino? Lami bitaw glasa guys. Wala ka din ng pagluto ka nga full of love. Cha. Ya, huya. Kumbate na pagkaglabay ya. Sa imong labanan. Kung ginagmayram po to, sumauna ray. Happy ka nga makamauna kaglaba? Ya? Saan niya? Yung sa imong pamati nga, makamauna kaglaba. Ang kamauna ka mga trabahoon sa bahay.
Okay ka, Zo? O at least, umula ka si mama, mula ka si papa, na kay mamauhan. Kay kamao na magkamag. Digamo, pud. At least, kamao na magdigamos Kuya Gail, kamao na maglaba, kamao na manghilo na isbay, kamao na magkuha ng mga sa trabahoon. Hindi na guys, namili na sila mga ukay-ukay nga labanan. Kana mga dikolor, gana. Muday na bi. Mga kuha na, tanawa, nanayakangan diha. Kana. Okay. Kuya Kinkin, siya ang maglaba ng kanyang mga unaray. So mga kuha na guys, mga pangbahay. Pangbahay. Daw na magibutang guys. Sama na. Oo na, uy, duster na. Masa nabayot na ka. Pastilan na ako guys. Nagduster na sa Kuya Kinkin. Anakin, at hilabtin akin. Ha? Nagkapapag-Gabriel, daghan na isang labanan. Hala. Laba-laba time na kakuya. Kuya, agi mo dari. So yan guys, maglaba na sa Kuya Kinkin og una. Mag-ilis silang Kuya Gail kaya planggana. Saray mo, duha may mong planggana kaso karing isa. Naisud. Okay, then nagbatang gamatoy guys, maligo na kuno pud siya, pastilan. Sa kanang labas Kuya Kinkin. Kumbati Kuya Kinkin kana. Kung mo man taligi mo. Ay laban na ni Kuya Kinkin karon guys, gamay ra pila ra nakabuok. Dali ra na mahuman kin. Kaya ra na kin no. Oh, di ba? Tara pa baldi. Di na. Ay paputiin. Aso basak klurini na imong masanina kay mga di kulura na. Nga ka. Masilan si Kuya Kinkin sa labunon. Very good ka to. Sa mo kitag bata nga arang ka ka. Was-was pa gani na guys, wa pa na sabuni sa nang gibrasan. Yung sana kay was-was sa nakin. Hala, naitik. Hala guys, naitik to ah. Hala, nasa lagi itik dari. Ha? Hala, nalagi itik. Isar pagkabuo ko sa partner. Hala, jug sama-sama tik kay patutin sa kanamo. Kuya. So si Kuya Gail guys, dagi sa labanan na rin naka-ready na pud. Magigamit pang planggana kay liguan sa kim-kim karijot. Ligo na sa kim-kim guys, kana maho na kuno jang iring. Bitaw. So mangmilo po ko dari karon guys, sa isang pilunon nga perting kadaghan dia. Mo na guys, ang nauna na namang mga nilabhan. So nangaman naman si Jata na ning pampilion. Nanapay mga habaw nga katungang na labhan gapon, nangaman naman si Jata mga nipison. Ya kaning habaw guys, gikaning ati kanina. Kaning ati Josephine. Thanks te. Kay gamit na gamit din na mo. Maghabol. Mga ko ingani habaw guys. Kaya di ko maghutoy. Pero kaning ingari. Kaning na murag kuan balhibo na maghutoy gyud ko bawo ngano gazud. Maghutoy gyud ko kay kana sigurong abog. Amo ni ang habaw guys, kani ang habaw ni Kim Kim kani. Sa kani pang isa brown. So magligo sa akong Kim Kim karijot guys, kani man mamilo ko darhi.